Balita sa Atraka Balita 943. Atraka Balita 943 Local. O garon sa ato ang detalye sa mga balita sa atong Atraka Balita 943 sa 94.3 Satellite FM. Ato dusab kini sa MA500 ang Dragon Fruit Plus Herbal Capsule nga mapalit sa butika o parmasya sa inyong mga lugar. Sa atong lokal nga balita, usa ka 43 anyos sikop sa bypass operation. Nasa pikas niya to ang Atraka correspondent kailakay may butag punal. Daghang salamat ang may buntag kanatong tanan. Nagtingkagol sa alwa sa kapulisan ang usa ka ginganlan og Tony 43 anyos minyo nagpuyo kini sa sitio Kalubian, Barangay Darul, Dakbayan sa Dumaguete ning atong lalawigan sa Negros Oriental. Matod sa report sa kapulisan sa Dakbayan sa Dumaguete nga ang mga tinugyanan sa balaod ang mipaygayon kini bypass operation sa Chinese Cemetery sa Purok Forkins, Barangay Darul, Dumaguete City ning atong probinsya. Ang suspetsado ang napalitan kini sa may alas 10:14 ang takna sa kagabion sa niaging gabi Setyembre 28, 2020. Ang suspetsado kinsa may baligya sa nagpakaroon nga police pusher fire gamit ang marked money. Sa atong higayunan nasakmit gikan sa suspetsado ang 1.8 gramos nga shabu nga mukatidad kini og 12,240 ka pesos nga may resulta sa iyang pagkasikop. Paglapas sa Akta Republika 91 sa 65 kung gitawag og Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Gikan kini nga balita gikan kini sa ME500 o Dragon Fruit Plus Herbal Capsule nga mapalit sa St. Teresa Pharmacy, sa Brilliance Pharmacy sa Pamplona o sa inyong mga suking butika. Alang sa programang Atraka Balita 943 sa 94.3 Satellite FM, serbisyo publikong walay pinili. Nanukan rin sa gawas kini yung Atraka correspondent kailakay may buntag kanatong tanan. Atraka Balita 943. Okay, daghang salamat Kael Akay sa imuhang report hatod kini sa Muscle Man, ang paborito ni Kuti Katipunan. Okay, so sa ato ang laing lokal nga balita tungod sa luag nga dagan sa mga sakyanan nga motorista kinsa moagi sa kadalanan ilabi na sa National Highway sa lalawigan sa Negros Oriental tungod kay ubos usab kita sa Modified General Community Quarantine kon MGCQ. Si Police Lieutenant Jose Idrol Simipranga, ang bagong hipi sa kapulisan sa Lungsod Amlan, mibutyag sa nga ilang ipadayon ang checkpoint sa kadalanan ilabi na sa pagpamuyag sa nakalapas sa health protocols ilabi na sa mga publikong sakyanan. Dugang pa ni Pulis Pulis Lieutenant Simipranga nga dili lang kay diha ang ilang pagpahigan og checkpoint lakip na usab ang pamuyag sa wala magsuot og helmet o walay rehistro og driver's license kinsa nagkamaniho sa motorsiklo. Ani ang pamahayag ni Pulis Lieutenant Simipranga. Points na to dari Sir Ronley ato gyapon kining gipatuman labi na ining sa pagkakaron ang Negros Oriental gipailalom naman good sa MGCQ. So ang atong checkpoints, ang atong pagpamuyag sa mga tao nga mulapas aning gitawag og social distancing ato gyapon gipatuman unya og naay mga ginagmay nga mga sayop kag mga process ato kini buyagon para makuan nato ma-prevent nato dili nato mapakatap kining sakit nga COVID-19. So atong hatagan og maayong explicar ang katawhan sa amlan nga magmaampingon sila sa ilang health point. Police Lieutenant Jose Idrol Simipranga, ang hepe sa kapulisan sa lungsod sa Amlan. Samtang sa laing bahing lokal ang probinsya sa Negros Oriental kini luwas sa gitawag og African Swine Fever kun ASF. Ang Mindanao ug Luzon nga bahin sa Pilipinas ang adunay apektado nga natala sa sakit sa baboy. Patod pa ni Senior Agriculturist Sara Perrocho mibutyag nga wala o luwas ang Central Visayas sa Asian Swine Fever ug luwas usab ang probinsya sa Negros Oriental. Dugang pa ni Perrocho nga ibangnuan niya ang katawan nga dili mopalit ilabi na sa canned goods o nilatan nga pagkaon nga gikan sa parte sa Luzon o parte sa Mindanao. Atong paminaw ng pamahayag. African Swine Fever din sa Central Visayas. In fact, safe good na karon din sa ASF. Only Luzon and Mindanao ra gyud ang na-affected ani sa ASF. Unya ang ato lang giawhag sa mga publiko o sa mga konsumidor nga
dili gud ta mamalit og mga canned goods nga gikan sa Luzon or Mindanao kay gipanguha na nila gipang kalb na nila or gipang bore na nila ang katong naay mga canned goods nga naaron sa mga department store nga gikuan kanang naagi pang baligya. So naatay mga katawhan diha nga ga-monitor ang Office of the Provincial Veterinarian ug kaning sa quarantine services nga sa BEI mo ay nagmonitor ani nga mga products. Hayag ni Sara Perocho sa Department of Agriculture. Laing lokal nga balita ang karon ang katapusan nga ang probinsya sa Negros Oriental gipailalom gihapon sa Modified General Committee Quarantine gikan sa September 1 hangtod September 30 ning tuiga. Ug adlaw ang National Interagency Task Force miuna ni kini ga-anunsyo nga ang laluigan sa Negros Oriental ang padayon gihapon sa gitawag og Modified General Committee Quarantine kon MGCQ gikan ug adlaw Oktubre 1 hangtod Oktubre 31 ning tuiga. Si Negros Oriental Governor Ruil Ragidigamo padayon gihapon ang pagpahimangno nga sundon gihapon ang health protocols o lagda sa gobyerno aron malikayan ang pagkailap sa maong sakit o virus labi na kining COVID-19. Ani ang panghimango ni Governor Ruil Ragidigamo. Mga pinanggang katawhan sa Negros Oriental, ipadayon nato ang atong pagpakabana, ipadayon nato ang atong panaghiusa, ipadayon nato ang pagfollow sa protocols, mga guidelines sa Interagency Task Force aron dili gyud ta mataptan ining mga kalilisan nga virus. Kaning may pagkanaog og hukom ang national nga mahimo tang MGCQ or Modified General Community Quarantine. This is a bigger challenge to all of us, especially you people, atong mga pinanggang katawhan. Nga kita magkinahanglang magmaigmat na ta kay luag naman ang mga guidelines. Magmaigmaton na ta nga mosunod og mubuyag sa mga tao nga wala ga-follow sa mga protocols. Like for example, wearing face mask outside the residence is a must. Ana, no? Dayon social distancing must be observed. And then regularly wash your hands. Mao na. Si Provincial Governor Ruil Ragidigamo. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 947.